Matahom nga kabuntagon mga kapaglaom. Atong isgutan ni ining adlaw mao ang atong morning devotional nga naguluhan kadaugan batok sa kamatayon. Ug ang atong teksto makita sa Pinadayag 21:4 nga nag-ingon. Ang iyang pagapahiran ang tanang luha gikan sa ilang mga mata. Ug ang kamatayon wala na. Ug wala na usab unyay pagminatay ni paghilak ni kasakit kay ang unang mga butang nangagi na. Aduna kitay nabanhaw, buhi nga manluluwas. Iyang giabli ang mga sira sa lubnganan. Mahuman siya mihigda didto sulod sa tulo ka mga adlaw. Ug diha sa kadaugan, siya mipadayag ngadto sa naguba nga lubnganan ni Jose. Ako mao ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Ug siya moabot. Nangandam ba kita alang kaniya? Andam ba kita nga kung ugaling makatulog man kita, makahimo kita uban sa paglaom diha kang Hesukristo? Ang tighatag sa kinabuhi sa dili madugay, moabot aron sa pagguba sa mga sira sa lubnganan. Siya magapagula sa mga bihag. Ang katapusang mga panghuna-huna nga ilang gihuptan mao ang lubnganan. Apan karon sila nagasinggit. O kamatayon, hain na ang imong pagkamadaugon. O kamatayon, hain na ang imong ikot. Ang kasakit sa kamatayon mao ang katapusang pagbati nga ilang gibati. Sa dihang sila mubango na, ang kasakit nawala na. Ang kamatayon, hain na ang imong pagkamadaugon. Dinhi sila nagabarog ug ang katapusang paghikap sa walay kamatayong gibutang diha kanila. Og sila magagula aron sa pagsugat sa ilang Ginoo diha sa kahanginan. Ang mga ganghaan sa syudad sa Dios maabli ug ang natubos sa Dios magasulod latas sa mga kerubin ug mga siranis. Si Kristo nagaabi-abi kanila ug nagahatag sa ilang panalangin ngadto kaniya. Maayong pagkabuhat, maayo ug kasaligan nga ulipon. Dumuyog ka sa kalipay sa imong agalon. Unsa kana nga kalipay? Iyang nakita ang paningkamot sa iyang kalag. Ug natagbaw ania ang usa kinsa panahon sa gabhion kita nagahangyo uban sa Dios alang kaniya. Adunay usa nga atong giistorya samtang ana siya sa ngilbit nga kamatayon. Ug iyang gitugyan ang iyang makaluluoy nga kalag ngadto kang Hesus. Ani ay usa ka makaluluoy nga palahugon. Among gipaningkamutan nga unta iyang mapatutok ang iyang mga mata ngadto kaniya kinsa makagagahom nga makaluwas. Ug amo siya nga gisultian na si Kristo makahimo sa paghatag kaniya og kadaugan. Mao kini ang mga purong-purong sa walay kamatayon nga himaya diha sa ilang mga ulo. Didto walay kapakyasan, walay kaguol, walay sala, walay ni bisan kinsa ang magaingon. Nagsakit ako. Didto walay lubnganan, walay pagbangutan, walay kamatayon, walay pagbiya, walay mga kasakit sa dughan. Ug si Jesus anaa didto, ang kalinaw anaa didto. Diha sa iyang presensya adunay hingpit nga kalipay. Diha sa iyang tuo nga kamot adunay kalipayan hangtod sa kahangturan. Magampo kita mga kapaglaom. Amahan nga balaan nga anaa ka sa mga langit. Salamat sa imong nga saan. Ang kalipay nga walay katapusan tungod kay wala nay mga kasakit, balatian ug kamatayon sa langit nga imong giandam. Tabangi kami Ginoo sa pagkinabuhi sama kang Ginoong Hesus. Kay among gipangayo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.